Sino nakaturno, ma'am? Ako, sir. Sige, sakyan ti ka. Wag sure dia, sir. Oy, ako yung musakyan. Dili pwede ang motor, sir. Ay, batasan! Hoy! Wow, kanindot! Hapon naman dayo ko man kita, uy. Mao gani no, may ka kay nakabiyahe na kagkaisa. Kabiyahe lagi day, pero gihangi man sad giutang, uy. Kansiha gud si mong biyahe, giutang dayto. Mao gani no, balaan pa lang may pagwa ko to gihatod. Ma'am, sakay ko. Ano day, nanay pa sa hiro day. Uy, ako sa biyahe ani day kay wa pa jud ko kabiyahe ba. Lugi po di biyahe ana day, uy. Paabutin sa nang isa, uy. Kasi nakaturno, ma'am. Ako, sir. Sige, sakyan ti ka. Wag sure dia, sir. Oy, ako yung musakyan. Dili pwede ang motor, sir. Ay, gani-gani. Imong motor na kung sakyan. Sorry for financial defect, ma'am. Ano po kaning duha, oh? Ay, sige lang. Dipindi bitan mas pasahero ug asa mo sakay. Ali, sir. Paabot sa tag-isa, sir, ha. Hala day, kinsa na day? Ay, masig manguha nagbasura day kay dala magkariton. Pag hinay po, ma'am, wa may basura dire. Hala, day. Iturno lagi siyag apil. Ha? Dili ba na motor? Wala na ni turno day, oy, basinara na gihulat. Unsa ba diya? Inyo kong gilibak. Nagunsa ka diri, ma'am? Mamasahero, nagturno. Malamang. Hala, day. Mamasahiro daw siya. Mamasahero, nya ka na ang gamit. Sige, katawi gyud ko ninyo. Ay, namasayro di ka, ma'am? Oh, sir. Ganira ka dire? Ganihara, ma'am. Di mo ni mularga kog isa ra go sakay, ma'am. Ako, sir. Mularga rin yung kong isaray sakay. Mularga mga ni kong ako rin mo sakay. Day, murag ilugon na pong pasahero ni mo ba? Aw, tistingan lang. Sir, basin ganahan ka mo sakay dire, sir. Wala na dagang istorya. Mularga na ta. Sige, ma'am. Hinahinay lang ta, ma'am, ha? Kinsa may nag-ingon nimo, day, nga kargahon nimo na akong pasahero. Sorry. Ang pasahero mismo ang nidool sa kuha. Larga na ta, sir. Sige, ma'am. Insulto kini sa tuwa day. Di ni magsilbi ang style ba? Unsa may maayo ani, day, no? Di na to siya papilon sa tong torno. What's up? Ma'am, pwede di na kayo mapil sa mong torno? Bitaw, ma'am. Katoy imong gibiyahe. Ako agad ng pasahero. Aw, hindi ko mo turno dire. Murag isolayan, gita ning bayhana day ba? Sa di na, day. Importante, wala na siya sa tong torno. Day, kay ihiw na kay ko day ba? Ako ang turno ha, mabalik ako dayon. Sige, day, ha. Balik, dayan, day, kay basig na yung maabot pasahero. Ma'am, namasayro ka, ma'am? Oh, sir. Dali, sir. Ay, nagdali ra ba ko, ma'am? Tara, ma'am. Hala, sir. Kanira ba ang nakaturno, sir? Asang driver? Nangihi pa, sir. Ganina ra to ba? Ay, nagdali ra ba ko? Sir, basin gusto kag emergency. Nara ko dire. Namasayro ka, ma'am? Oh, sir. Huwag mo sakay ka. Ikaduha na ta kang biyahe. Aw, pwede sa imo na lang kumusakay, ma'am. Tara, ma'am. Ay, mong motor. Ara, siro? Sabot pa sabot mo, dire kumusakay? Oh, sir. Magpungko ra ka. Aw, dire ko. Wow. Dugayan ni mo, day, oy. Nanay pasahero, day. Hala, asa man? Pero, oh, gikarga na sa wheelbarrow. Ay, batasan! Hoy! Wow, kanindot. Anong pasahero ba?